we'll start with the easiest one, introducing yourself. Yes. So, palihog, ipaila-ila ang imoang kaugalingon. Ako si Kevin. Napuyo ko sa Stafford, Virginia. Pero natawa ko sa Marion, South Carolina pag October tuig 1979. 46 na ko. Admin Staff Director ko. Minya na ko. Na ko'y tulu ka anak. Duha ka babae. Ug usa ka lalaki. 24-year-old ug 19-year-old ang mga babae ug 22-year-old ang ako ang anak nga lalaki. Malingaw ko managat magluto magtanaw ug mga salida ug magbakasyon. Yes. Ako po, ganahan ko magtanaw og salida. Yeah. Sige. Sunod nga pangutana, second question. Nganong nagtuon ka og Bisaya? Nagtuon ko ug Bisaya ka taga Bukidnon ang ako ang asawa ug dili mag-English sa inahan sa ako ang asawa. Gusto pud ko magstorya sa pamilya sa ako ang asawa. Nagtuon ko ug Bisaya ug mga ikaka-tuig. Nagsugod ko ug tuon pag 2016 sa Itaki. Then, what else? Video lessons, maybe how many times? I forget. Magklase. My classy. Then I would say my classic ta ug mga ikatulu usaka simana ug tungag oras. Yes, that's 3 times a week and for half an hour. Maayo, sakto. That's right. So 3 times that's Martes, Jueves, ug Sabado, right? Sakto? Domingo. Domingo instead dili Sabado, right? Maayo. Sige. So, ang sunod nga pangutana, ikatulo, third question. Have you been to the Philippines? So, nakaanhin na ka sa Pilipinas? Siyempre, nianha ko sa Philippines pag 2016. Ikaduha ko nianha pag 2016. Nianha ko sa Mayo ug nibalik ko pag Julio kay nagminyo mi sa ako ang asawa. Nianha pud ko pag 2020 ug 2024. Nibisit ko sa Bukidnon ug usa ka buwan. Then next celebrate me ug Christmas ug New Year. And usahay mi sa Philippines sa adlaw nga natawahan sa inahan sa ako ang asawa. Right. And also this time, mag-celebrate sa birthday sa inahan sa imoang asawa. Yes. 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 Sige, maayo, kaayo. Sunod, ang next nga pangutana,
So I've asked this one before in our conversation practice before, pero I want to ask this again and want to hear your answer again. Mubalik ka sa Pilipinas? Oh, Mabalik ko igni ugma. Yes, I'm excited for you. Yeah. Pero na anga ko anga sawa pagni agni uh, um, Nga simana. nga simana. Yeah. Then mag celebrate me sa adlaw na natawhan sa inahan sa ko anga sawa. Mag stay sa Philippines u mga tulu ka simana. The mabalik pud inig Christmas ug New Year. Oh, excited ko para Oh, nimo og yeah, sa imo ang asawa karon sa inyoang bakasyon. Yeah. so excited. Sige. Sunod o ang ako ang sunod nga pangutana, I want to ask if it's easy sayon or hard o lisod ang Well, magtuon og Bisaya, and what can you say unsa ang imo ang tambag sa mga nagtuon og Bisaya? I would say Masud Gamay. Yeah. Um, Maktuon Upasaya. Pero magpadayon ko ug tuon. Padayon ug pagtuon ug Bisaya para makastorya ka ug have fun. Right. The most important part. Yes, Have we gotta have fun. fun. So Bitaw, tinuod. And I actually enjoy our lesson. Yeah, mga lessons every time we have a lesson. so good. Yes. Yeah, and I'm so glad you always enjoy our lessons. Sige, so let me stop sharing my screen.